Maga, padayon ta maga sa itong trabaho karon maga. O ngara maga. Bali, hinahinay lata. Ay, gutom na ko magha. Wala na ko yapit. So, daw tiyan. O karon mga hinahinay sa trabaho na makibad ibang tagamay. Salamat sa mga viewers mga sa mga subscribers maga. Salamat kayo. Maga, banay ko niyo maga.